Awang bitin mga ma'am sir. Nakuha sa pukot. Abi na ko isda ra. Buhi pa oh. Dupong pagid. Sa ulo birahanoy. Dra. Ginitig ba? Ang ulo. De, Sa pukot. dito ka mo bira. Kaya nakuan man na siyang himbis gad. Gahi. Liyo. Nakukot na. Kuha sa pukot ay. Tang-tang. Ikot lagi na, pataka siya sulod gad. Na, no. Hala.